Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya nibiya si Jesus nitong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga giganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinunan. Nakakita niini ang pipila ka Parisiyo ug miingon sa iyang mga tinunan, "Nganong nakisalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasala?" Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang masikiton ra. Lakat ug susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nagingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaloy. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga tarong, kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.